Nganong single pa ka? So atong basahon nganong di ka kauyab or wa kay uyab. Okay? Ngano ka no? So sugot ka sa mga babae, lalaki. So asa ikaw naman, lalaki or babae? You have to 5. Okay? Lalaki, babae, lalaki, babae, lalaki. Lalaki, nganong single pa ka? Lalaki ha, lalaki pa una. Ready? Let's shuffle the card. Shuffle. Shuggity, shuffle po. Okay, no. Open sesame. Hala! Actually, open sa tanan. Mga lalaki, nganong di mo kauyab or nganong may uyab? Para. Nganong man. Ano na siya? Sa mani. Third. 3, 4. Hala. Can be 3 or 4. So that's natako sa March, April, or ang paranim mo nasa March or April. Natako sa March or April. Kasi yung connection sa imong life ang March or April. Anong single pa man ka? Na ha? Kay? May pare. Na usa. Kuan. Sa maniha? Exercise. You're still finding tong nakay gusto mong kabuot. Nakay unang, ganun pa ka makakabuot o something. Anong, single pa ka. Mong ipili nga. Imong pinilian. Kay napaka dreams. Dreams are your realities. Tong pandaki. Ang laki nga ni tong sa likuranan. Ikaw ni, kung daghan kag priorities in life. So, guide ni mo mga religion, people, gatago man niya sa nga tao, katakabalo kung lalaki o babae, na nag-guide ni mo to reach your dreams, char. Ang tao, na nag-guide ni mo to reach your goals. And then, anong single pa man ka, lakiha ka? Na sword, pinaka-sword. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 of swords. Nga nabali. Nganong man, mabali imong kalibutan, magminyo-minyo, mag-uyab ka karon, kadi pa na imong panahon. O, di pa kakabalo mo bugsay. Pagkabalo mo kuan. Na family, na kakabalo. So, murag, single pa ka kay, nakayunahon na nga pamilya. Ang lucky pa niya, Knights of Pentacles malagi. You're a knight pero kung magminyo-minyo, mag-uyab ka karong panahon na. Malisod jud ka. Kaya ikaw ang knight in shining armor. Nga di pa ka ready. Kaya mabali jud ka, may mong star o. Pero may ang mong star. Nabalihan pa star gapon ka. Pero, dapat imo dyan ng hinaon. Kaya mabali ang imong kalibutan. Boy. Sige ikaw. Next, mga babae. Nganong? Single pa ka. Kanang abre sesame. Ace of Swords. Invert. Dali. Alam mga babae, tora. Mahadlok ka. Hadlok ka sing ka. Mahadlok ka. Manong single ka. Hadlok ka. Or kuan. Kanang mahadlok ang ganahan nimo. It's either ikaw ang nahadlok or ang ganahan nimo, ang in love nimo, hadlokan. Nabali man o. Nabali. Ay. Na-hurt ka before? Manong single ka? Muna kina-hurt ka o. King. Mo ay nakapa-hurt ni mo itong lalaki sa una, imong ex, na single ka. Nasakitan ka, girl. Maghiwa-hiwang imong kuan, imong crown, imong buhok. Yung sakit sa ulo. Imong ex, sakit sa ulo. O imong heart sad. Muna, na single ka karon. It's the High Priestess. Priestess. 2. Malagi, ang imong ex can be starts with letter B or letter J. Or J or B. Wala. Kung ikaw nito nga, feeling nimo ganahan ka magmungha, ganahan ka magmadre. Magkuan kay sakitan ka sa una nang single ka. Or katulo. Nang single man ka. Malagi, nasakitan ka sa una, muna karon. Kaya kay pangandoy sa una nga buwan, ikaw ang reyna, trono na kay corona. Nya kay mga corona nya kay taas na kayo mo pangandoy kasi chika mo to sa imong ex nga na maghimo tag pamilya tower mahimo tag kanang balay nga na imong dreams are your realities pero ang ending
struck by lightning, pa, nga ang drama. O, this size, mong edad, or isa ba? 1 plus 6, 7. Feeling mo naka-lucky charm. Lucky lagi. Ang lucky mo sa una or karon, feeling mo lucky charm. Ayun sa, kung single man kakaroon ng di ka pwede makauyab. Or nga ng single pa ka, doharan na ang kita. Kung muto sa una, kung naka-ex, muto yung takip kay ano, nag-cheat. Nagbulag mo na, nanghag pa mo ka. Kaya, cheating, involved, past tense. Kaya inyong plano pa, kilatan, yung damgo na human. Ang corona nimo na wagtang, minadiha, anong single pa ka. O kung ay ex, anong single pa man ko, makumpay uyab. Alangan, handa kong kamasakitan, manukat sa risk. Kay, marag duha sa ang niangay nimo, duha. Can be J or B. Duha, niya, kung ang handlok ka, basta kaya pa nagkamsa, sexual. Niya, marito, anong single pa ka. Ito baton para makauyab. Sa lalaki o babae, shuffle, shagidi, shapipi. Ano na to ang tunga ay babae, lalaki, babae, mantina. Kini. Sa hat, masahon. Ngano, sa baton para makauyab. Sa, wait. Patience is a virtue. Malagi, baliktad ang inyong kuan. Sa mikil. Graduha pa man ka. Graduha pa ka. Kung laki ba mo or babae or lalaki, bitaw. Graduha pa ka. Sa badjod. Manguyam ko or dili. Single or double. Ano ba o? Kung south, di ba? Nantay left and right, up and down. Naka sa middle. So, 1, 2, 3. Naka sa 2. 1, 2. Kanta man. Ay, kumana. Dance. So, ay mo bahato is dance. Sayo lang ka. Go with the flow. Binali. Baliha. Ayaw sayo diyan. Kanta. Sayo kanta. Di ba? All in one. Sayo kanta ko no. Sa kinabuhi. So, go with the flow. Para makaiyab ka sa left or right. O sa may bugat. Kani or kani. Kani arita o mga babae. Sa bata makaiyab. Go with the flow. Alam mo, yab di mo kay hindi mo ganan kay gani. Katulad natin ako na ay direction na ay mag-guide niya na direction sa life na siya gustong makabuot. Kasi makatang stars. Yun ang imong lalaki nga ganahan. Marag star, marag artista. Celebrity. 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 Yung ka, bye ka, ganahagwapo. Ang upan pag ganahagwapo, dili ganagtigo lang, marag kuan. Mas bagwang panila. Yung kana, may ganahan. Ala, mga lalaki. Sa bato ni mo, tanang abre-abre. The world. Sa bato ni mo, go to the world and see the kuan. The world. So, 19. Wala, mga laki. Ganahan dyan mga 19 years old, mga teens. Mga yung ganahan. Mga teens. Mga teens na ganahan pa doon. Ito, tigong lang. Kung sa batan niya, mga laki, para makauyab. The world. Makikalibutan. Nasa kalibutan, of course. Kung wala, pareho ra, dance with the music, balihunin mo. So you have to use your, use your feet. Baliktad na siya. So you have to use your brain before you jump into any kind of relationship, any kind. Use your brain before your heart. Okay, you can't find your true love and balance and happiness with infinity nga why cheating may involved kung di mo gamiton ng imong kini gahom wala siya. So shuffle ang ending kung sa'yo mong feeling karon nato yung feeling sa babae o lalaki feeling nimo gusto nga ta ha babae lalaki so meaning tumboy bayo pari apilan na apitanan sa feeling niyo karon lagi sakto Ace of Cups si Kampo si Kag Pangaliya na maabot ang imong tinuod nga kuan ka ako ba nimo ka religious prayerful kay ka prayerful si Kag pray na maabot ang imong ace na madto ka sa kanang langit may mo feeling may mong masikag kampo unta sunod ni laki nino kanipad babae so man yung general feeling
Next, ato sa lalaki, sa feeling nimo karon. 10. Oh, 10 kuno. No. So, 10 of swords. Pain. Na perfect nimo ang ma-perfect nimo ang kasakit. Ma-perfect nimo ang kasakit. Ma-perfect nimo. Masakitan ka. Kanakagigugma. Perfect. Perfect mo ang pain, pero ma-perfect mo nimo ang gugma. Mana ka. Kaya kay directions in life. Mana diha. Kasakit una sa ang kalipay. Kaya kung malipay kag tamataman, baliktad gud ka. Kung malipay ka tamtaman, next ana kasakit. Kung pili, ikaw ang papilion. Ma-perfect o ma-perfect? Ma-perfect ni mga pain, ma-perfect ni mga happiness. Una lalaki ha. Bye-bye. Mapod, baliktad. Knight of Pentacles. Muna diha, hindi na mo gamitan ng imong power. Ang baliktad imong imong world. Muna imong feeling karon, baliktad sad. So, yung feeling niyo mo kay saan ka? Waiting. Hopeful. Full of hope. Sabi kayo mo, kasi mag-ampo. Muna diha. We need prayers all the time. So, marot to. Ito, feeling niyo mo mga babae, na maghulat na lang ka, uy. Ang hulat na lang ko, uy. Kasi uwag-uwag. Kamura ba mga babae, kung mag-uwag. Kaghan, rabadyan mo, masakitan. Manay mo feeling po na mabawsan. Manay feeling ka ron na bawsan ka. So, yung magipangbuhat sa una. Mabawsan dyan ka, girl. Manay mo feeling. Kung umayo sa una, di ba feeling mo, okay ako. Kung nagbangbuhan ka sa una, di ko okay. Hinda ka diha. Manay kagampo, nagaba. Gabaan ka. Pareho mo aning usa na malaki babae, mauna. Pareho na mo. Sige, marat to. Bye. Siya ko ulit. Syagidi.